Dissenting pabalay nga nagkatidad og 1.6 bilyones pesos alang sa mga pulis, sundalo ug ubang nagserbisyo sa gobyerno gisubhan sa dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Kini ang mamahimong hisura unya sa napo kanda na condominium type nga pabalay nga tukuron dinhi sa barangay Pulang Bato, dakbayan sa Sugbo. Adunay 850 ka mga units nga naay tagduha kalawak ug kompleto sa mga amenities nga igo gyud nga makahatag og disenteng pinuy-anan sa mga benepisyaryo nini. Kini naglakip sa mga sundalo, kapulisan, BJMP ug ubang mga nagtrabaho sa gobyerno. Hinuon maghatag og binuwan nga bayranan ang mga okupante sa mas maabot nga bayranan nga ipaagi usab sa ahensya sa gobyerno. Walay equity ug mohatag og tag-usa ka 200,000 ka pisos ang gobyerno ngadto sa mga okupante. Ang commercial value sa unit maabot sa 4.5 million pesos apan 1.8 million pesos na lang ang mabayaran sulod sa 30 ka tuig. This one in Cebu is the first outside Manila nga naatay mid-rise nga 10-story building. So tulo ni ka building sa atong himuon karon diri sa Cebu, hopefully makatabang sa atong mga sundalo, mga pulis ug mga government employees. So kung makaabil na sila ini, dako kaning tabang sa kanila financially o socially. This is very affordable for our soldiers, airmen, sailors, and marines, in which they can have their own house to have. Kini ang ika-27 ka housing project sa gobyerno ug doon na pay laing pabalay nga tukuron ubos sa National Housing Authority. Ug padayon niyang ginatuman nga prioridad nato ang pulis ug militar tungod sila ang nagatabang aning kampanya nato laban sa illegal na droga, kampanya laban sa kriminalidad. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.